buhay. Pastor, God bless. Salamat, Pastor Mark. Ha? Amen. Salamat sa Ginoo. Malipayon kay Pastor Mark sa iyang unang anak. Gayon niya ang mga bata gasa sa Dios. Amen. Kaya ang Dios may mugasa, iyang tanang mga gasa is always good para sa iyang mga anak. Nakita niya yung anak naghatag niya kalipay. Karon si Pastor Mark naging siya idea how much God loves His children. Ha? Giunsa ta sa Dios pag matuto na ikaw moabot di sa kaluwasan. Giunsa ka pagkupot sa Dios nga dili ka mapukan. Giunsa ka paghatag sa Espiritu haron ikaw magakalipay di kaniya. Iya na tanan kay siya nagakalipay di kanimo sama sa usa ka amahan nga galantaw sa iyang anak nga bag-ong na tawo. Amen. Praise God. Maayo ang Dios. Karon magadala kog mensahe kaninyo mga kaupat katulo na nako dagway ring wali katulo. Atong hisgutan, what is the root of our salvation? Because knowing, bahibala nato, unsa gyud ang gamot, giunsa ta pagluwas sa Dios, when we know much, dagantang mahibalaan, unsa gibuhat sa Dios, the more we love Him. Muna giingon nga, little is forgiven, loves little. She who was forgiven much, loves much. So, the more we know how much God has done for us, the more we grow in the knowledge of God. Atong lang taon, unsa ko'y gamot. Giunsa ka pagluwas sa Ginoo, gi-magic ra ba kaniya? Ug makabalo ka, gihaguan kaniya. Diya nimo makitang special diay ko sa Ginoo. Amen. Og sa conclusion, we will argue John 3:16, unsa guna siya gipasagbot, does God loves everybody the same? Ato nang tubagon diya sa katapusan. Atong idugo ang atong mga ulo diya sa pagampo. Ginoo Dios imong pulong ikawali karon ginugad ni ining iglesia nga imong gilukat diya sa imong dugo. Ginoo Dios tuguti imong Espiritu Santo magastugan magatudlo kanamo sa mga butang tinago Ginoo Dios. Haron kami makabalo Ginoo Dios sa imong plano, sa imong kabubuton, o sa imo ginugag insight and your wisdom, O God, that we may glorify you more and more, knowing how much you have done for us. Jesus, thank you for loving so much for us, that your love is called great love, O God. Salamat sa tanan, pasabta kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Ano abriya na ito mga Biblia diya sa Episo 2, versikulo 4, ngadto sa 5. Ug naa mo dire kuan, mas maayo, wala tong operator na to. Walay Bible. Ephesians 2, verse 4 to 5. Nagaingon dire, kay ang Dios is rich in mercy because of in order to rich in mercy and with His great love, even when we are dead in our trespasses, He made us alive. By grace, we have been saved. Gingon diya nga, He made us alive, napaysumpay day. He seated us in heavenly places that you have saved. Kuan maguni akong Bible dire. Kining dagang kay mga komentaris sa sumpay mga kama so kuan ni siya kining unsa tawag ning Bible kining dagan siyang komentaris. So he quickened us by grace and mercy which you did not deserve, that you are saved. And He raised us up together with Him and made us seated down together in heavenly places. So nagsulti ang Ginoo Dios nga tungod sa iyang kaluoy o tungod sa iyang gugma, iya tang gibuhi. O niyon siya, diya sa grasya, kamo nang aluwas. Amen. So ang pangutana,
you saved from? Asa man mo giluwas gikan? Naigingon nga, giluwas siya gikas baha. Girescue. Naluwas sila gikasunog dito sa Bagakay. Nakaiskapo sila. Naluwas sila sa lunod sa barko. Ang pangutan na, di sa magkagiluwas sa Dios. Di sa man tagi kang giluwas. Giluwas man ta. Kabalo kag di sa kagiluwas sa Dios. Muna yung pangutana. So, in that context, sa maong pagtulunan, makita nato diya sa versikulo 3, sa Episo 2, versikulo 3, og dis ata giluwa sa Dios. Nagaingon diya sa katapusang linya, we were then by nature children of wrath. Maingon man sa ubang mga tao. Kita sa atong kinaiya tungod sa sala, nahimutang mga anak sa kaligutgut sa Dios. Giluwas ta gikan sa kaligutgut sa Dios. Nakabalo ba mo unsa ning kaligutgut sa Dios? Yun ang pulong sa Dios. Nahum 1:6. Kinsay makatindog sa kaligutgut sa Dios? Walay taong makasukol sa kalagot sa Dios. The punishment of God, nobody can stand against. O gipamotud-anan ni sa Dios, diya sa Sodoma and Gomora. Walay usang kinabuhi nga naluwas nga nagpabilin sa maong siyudad. Mismo magali ang asawa ni Lot nga nilingi kayang kasing-kasing tuag yod sa mga kalingawan sa Sodoma o Gomora, nahimo siyang haliging asin. O adtuon nimo mubulantaw ka sa YouTube may tungod sa Sodoma nga pulbos gyud ang tanan. God made an example on how His wrath works. Unsa iyang kaligutgut? Muna niyon diya sinahom, kinsa may makatindog sa imong kaligutgut, imo nang gipakita adiri kanamo. Dili sa yun. Ang kaligutgot sa Dios sa usa ka makasasala. Nagaingon siya ang tanang mga palahubog, tanang mga makasasala, pinadayag 21 versikulo 9 mantingali na. 21:8. Nagasulti adto sa linaw nga kalayo, diin ang kalayo dili mapalong, og adunay pagkagot sa ilang mga ngipon, og ang mga bitok, giingon dia ang mga worms that torments them will never die. Dili ra init, to'y dagang kaayong mga ulod. Mayong tag-ulod ingon inira. Kung ang ulod dito ingon ini ka, tagura ka dupa. Namuray imong giantos dito. Ha? So, hell is not a good place to have your retirement. Dili gyud maayong lugar. Nagaingon nga nagkagot ang ilang mga ngipon. Og si Ginoong Hesus nisulti na siya niini. May tingod ni Lazarus and the rich man nga dito ragali pato siya ganghaan sa impierno. Ha? Wa pagali guto siya yung gilunod hasta ang lawat. Kalag patong naa dito sa Hades. Yung sa tagay kong tubig dire, patuloy ko kay pertigyong inita. Kinsay makatindog sa kaligutgut sa Dios? Walay makatindog. Ug ang tanang tao is under with His wrath. Ilalong sa kaligutgut sa Dios tungod sa sala. Pero kamo, giluwas kamo sa Dios ni ana. God has spared you. Iya kang gigahin. Gibutang ka sa usa ka lugar. Diin haron ikaw dili maiagong sa iyang kaligutgut. Maunay gisulti dire. You are saved from the wrath. Mateo 1:21 nagaingon, ang bata nga matawo pagahingan li Hesus kay siya muluwas sa iyang katawan gikan sa sala. Kinsa iyang luwason? Iyang katawan.
kinsay iya. Niyon siya, ang ako mga karnero nakaila kanako, ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Kinsay iyang giluwas? Ang iyarang katawhan kaila siya kinsay mga iya. Iyarang karnero. Giluwas sila from where? Sumala na bersikulo 2. Jesus will save them from their sins. What is sin? Sin will produce guilt. Di ba? And guilt will produce punishment. O ang punishment is what we call the wrath of God. Ang kaligutgut sa Dios. Diya kita giluwas sa Dios sa iyang kaligutgut. Giunsa man niya pagluwas. Giunsa mata niya pagluwas sa kaligutgut sa Dios. Nganingon mang ang Dios, ang sala kinahanglan giyong pagabayaran. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ezekiel 18 versikulo 4. The soul that sinneth shall die. Somebody needs to pay the price. Naagoy mo bayad sa maong kantidad sa sala. Dili pwede kining malapasan. Dili ka kaiskapo sa Dios. Kinahanglan yung pabarya Diyos ang maong sala. Munang gingon siya, ang kalag na makasala, kinahanglan yun siyang mamatay. And that is a just act. Makatarunganon nga butang nga ang sala kinahanglang pagabarian. Ang kalag nga na makasala, mamatay. But God wants to save the sinner. But at the same time, dili siya ganahan ngayang laktawan ng sala. God wants to punish sin. At the same time, He wants to save the one who commits the sin. Ug iya kining gibuhat pinaagi sa usa ka mangluluwas. Hallelujah! And this mangluluwas was already been provided by God long time ago. And His name is called Jesus. He came here to save His people from their sins. Giunsa man niya. Niyon siya sa Pedro 1:24. Ang ilang tanang sala, ang ilang tanang mga nabuhat, ang ilang tanang tunglo, ako nang gidala sa akong lawas. Hallelujah! It was forwarded. Kabalo mamugon sa email, tagaan rata mo ngun anang harong makasabot mo. Ang iyang sala was transferred to the body of Christ. Gidala dito tanan natong mga sala. O dito sa iyang lawas, digingon, tinunglo ang tawo nga bitayon sa cross. Gidala niya ang atong mga kasalanan dito sa cross. Haron iyang parusahan, haron iyang hukman. Si Ginoong Hesus gihukman sa Dios dito sa cross. Atong basahon. Nagyon ang pulong sa Dios. Diri sa Salmo 89 versikulo 38. Kinsay makabasa niyo diya. Salmo 89 versikulo 38. Wala. Ngayon nasuko, but this English, but you have cast off and rejected. You have been full of wrath against your anointed. Ngayon ang Diyos, ngayon sa salmista, nga ang Diyos nasuko, o ang iyang tanibok kaligutgot dito sa iyang anointed, who is the Christ. So dito sa cross, ang kaligutgot sa Dios dito gibundak ni Jesus. Haron dili na siya maligutgot diya sa usa ka makasasalang nituo ni Kristo Jesus. Amen. Gibundak ay ang kaligutgot muna niyon si Ginoong Hesus. Ginoo ili
sa baktani. Ilay, ngano kung imong gibiyaan o Dios? Because during the time, ang kaligutgut sa Dios naa ni Ginoong Hesus gibundak didto. Muna gihisgutan diri sa Roma 8 versikulo 3. Nagaingon ang Roma 8 versikulo 3. For God has done what the law could not do, being weakened by the flesh, sending His own Son in disguise of sinful flesh, na pagkatao si Ginoong Hesus as an offering of sin, condemn sin in the flesh, gikondinar ang sala diya siyang lawas, overcame, deprived it of its power over all who accept that sacrifice. So, ang sala gikundinar diya sa lawas ni Kristo. Sa matag labod, nagsulti na sa tanan nimong pamakak, tanan nimong pamaye, tanan nimong pangawat, unsa mang matang sala, dito gibatik sa lawas ni Kristo. Ug iya kining gidalag giantos dito sa cross. Haron muluwas siya sa usa ka makasasala, and that is the great exchange. The man who does not done anything wrong, he becomes sin, napakasala siya, so that we will become the righteousness of God in Christ. Oh, what a love! Diba? Diya ang atong mga kasalanan was punished. Nagaingon diya sa Roma 3, versikulo 24, tingalin Roma 3, 24. Whom God put forward as a propitiation by His blood. Basta binisaya day. Sige. Roma 3, versikulo 25. Wala ba? Wala yung nakakita? Ha? Sige. So giingon diya, He is the propitiation of our sin. Unsa may pasabot og propitiation? He is the payment given to God. Siya ang bayad gihatag nato sa Dios to appease His wrath, to appease His just disfavor. Makatarungano niyang kaligutgot, haron kini maapis, haron kini siya mahimong quits. So, mao kining halad pasig uli, halad bayad ngadto sa Dios. Haron iyang kaligutgot, iya nang wagtangon. Ngano mang nawagtang kay iyang kaligutgot, iyang gibundak dito sa maong bayad nga mao si Ginoong Hesus. So mo nang niyon siya dire sa pulong sa Dios nga kay iya namang gidawat ang maong bayad. Gidawat na niya, kinsay ni dawat? Ang Dios. Kinsay bayad? Si Ginoong Hesus. Alang sa atong mga kasalanan. So, sa 26 ningon, He is the justifier. He is just and justifier to those who believe in Him. Usa may pasabot? Siya matarong. O siya'y mumatarong sa tanang nito ni Kristo Hesus. Unsa may pasabot, ana? Nga naman kinahanglan masabta nato nga siya matarong. Kay ang Dios matarong nga iya nang gidawat ang maong bayad, walay rason nga dili niya ihatag ang kaluwasan sa tanang nituon niya. Kay og dili niya tagaan o pagkamatarong, og dili niya i-pronounce ang makasasala nga matarong nga nituon ni Ginoong Hesus, dili siya matarong. Kaya nga naman, gidawat naman niya ang iyong maong bayad.
Kuha ninyo? Palikang motors Rusi, tagpila na, 30,000. Kasan ni mo 30,000. Gitagaan na ko uskaligid o monobila. Matarong ba ang Rusi? Dili matarong. Gikasan na nimo, gidawat na lang bayad. Tagaan ra kag parte sa mong motor. Munang giingon ris Biblia nga ang Diyos matarong siya. Kaya nga naman, iyan ang gidawat ang maong bayad. Dili niya ihikaw ang kaluwasan nga iyang ihatag to justify. He is just and justifier. Siya po'y mo justify. Siya po'y mo matarong sa tanan nga niduol ni Ginoong Hesus. Kay siya matarong man. Amen! Walay tao, ha? Walay tao dito sa impyerno nga niyon, ako ni Doong Hesus, pero gisilutan gyapon niya ako. Kay ang Dios matarong man. Diya giukal ang kaligutgot sa Dios diri kanato. So, naangko nato ning maong gitawag og deliverance from His wrath. Tungod sa pagtuo nga iyang gihatag nato. Amen! Philippians 1:29, ang pagtuo gasa gyapon sa Dios. Gasa ang Dios. Gasa ang pagtuo. Ikaw nituo kay God allows you to believe. Praise God. Gasa ang maong pagtuo. Nituo ka. So sa imong pagtuo ni Ginoong Hesus, naukal ang maong kaligut-gut diha kanimo. Atong basahon 1:3:36. Basa. 1:3:36. Sige. 1:3:36. Landawa. Katong wala nito ni saling ni Ginoong Hesus, ang kapungot wala na wagtang kundili magapabilin ang kaligutgot sa Dios. Bisan asa siya padulong, ang dimalas, ang tunglo, ang kaligutgot sa Dios nagasunod-sunod diya kaniya. But one thing good, the truth is parallel sa tanan nga nito ni Kristo Jesus. Surely goodness and mercy shall follow you. Shall follow you wherever you go. Ang maayo, ang grasya, ang mercy, ang panalangin sa Diyos shall be added unto you because you believe in Christ. Mauna siya diferensya sa nituog sa wala nituo. And whatever you do, you will prosper. You will be the head and not the tail. You will be the lender and not the borrower. Amen! Though 10,000 will die in your right hand, 1,000 in your left, mga matay sa COVID, but this, gingon niya, but that pestilence will not come near you. Dili mo abot duol nimo. Dili gali ka pa duol. Dili kita mo social distancing sa mga tao, kundi ang virus na mo distancing nato because you are covered by the grace of God. Hallelujah! Mao kinigibuhat ni Jesus to preserve His people. Iya kining gibuhat haron kaniya tabunan, haron kaniya preserbahon alang sa iyang himaya. Praise God. So ingon ana ta giluwas gikan sa kaligutgot sa Dios. So we are saved from the wrath of God, gikan sa kaligutgot sa Dios, and we are saved for asaman. Giluwas ta gikan sa kaligutgot, giluwas ka para asa man ka giluwas. Kuha ninyo? Atong basahon. 2 Timothy 2:25 tingali ni. 2:10. Murag 2:10.
2 Timothy 2:10. Atong basahon. Unsay gingon ha? That they will be saved for eternal glory. Amen! Wala ra kaluwasa aron mapundo ra kanis kalibutan. Ang imong kaluwasan giluwas ka sa Dios aron didto sa himayang walay katapusan. Munang ang kinabuhi nga gihatag sa Dios diya kanimo kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan, dili na matapos. Amen! Sa ato pa, kanang imong kaluwasan, dili mawala diya kang Kristo. Kay unsay iyang gihatag, dili na niya nabawion. Ha? Roma 11:29. Gifts and calling is irrevocable. Ang iyang mga gasa o ang iyang pagtawag diya kanimo, dili gayod mausob. Amen! Dili mausob. Ang pangutana, bisang magpagahi-gahi ko, ha? Bisang magpagahi-gahi ko, ang tubag, dili mausob. Bisang giyog, ato ko spikas liko. Ang tubag, dili mausob. There is no shadow of turning in God's decision. Si Judah, giinang atos ni Nebe, siya niyo dili harikos pantalan, sakay ko kung barko, padulong si Kihor. Padulong siya Tarsis. Ang kabubuton sa Dios, dili mausob. You will still arrive in the same location. Pero magpagahi ka, you will do it in the hard way. May hitabo gyapon pero sa lisod nga pamaagi. Kita kang Jonas. Ambot ug unsang isdaan ni kaon niya, nawa mo siya usapa. Ha? Dili sayon. Pero ang kabubuton sa Dios, natuman. Ang tanan, He will do what He pleases because He is sovereign God. He knows the future. Kaya nga naman, because He plans the future. Kabalo siya unsay umalabot. Kay siya mo'y gabuot. Unsay mo alabot. Munang miyon siya, dili ka mo, kinahanglan yung muadto ko dito, o mo pabilin ko dire, ing na pagsulti kung gitugot sa Dios. If God wills. Muna yung kingon diya sa James. Ha? If God wills. Siging kabubuton sa Dios. But when God, ha? Kung ang Dios na mugimok diya kanimo, miyon ka nga, luwason na ko sa Dios, bisag dili ko ganang maluwas. Ha? Salmo 10. Salmo 110. Versikulo 5 tingali ni akong pangitaon. Salmo 110, 9 tingali ni. Tres. Nagaingon, your people will be willing in the day of power. Unsa may pasabot? Ang katawan, moabot na ang gahom sa Dios alang kaniya, dili gyud siya makaing-o, dili gyud siya makabalibad, but he will be willingly mo sa panahon sa gahom sa Dios. Ha? You will be willingly. Munang giingon nga, do not harden your heart because today is the day of your salvation. Sa panahon nga bilang Dios, karon maoy adlaw sa imong kaluwasan, you will be willing in that day. Tinuod bagod na. Ebidensya be. Si Pablo nga gitawag og Saulo,
siya na ay commission gikan sa labawong pare ngayang lutuson ang mga iglesia sa Dios. Iyang gipangdakop, iyang gipamatay ang uban. Og didto siya ni uyon og munikolekta sa nina sa nibato ni Esteban. Pero dito sa dalan sa Damascus, diin ipakita si Kristo diya kaniya og niyon siya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Og ni siya, kinsa man ka o Dios. Acts 9 verse 6 niyon siya, ania ako mubuhat sa imong buton. Lantawa, iyang gilutos sa maong Kristohanon, pag-abot sa iyang kaluwasan, niyon sa si Pablo, Ginoo, na ako musunod kanimo. You will be willing. Walay gahi kayong kasing-kasing sa panahon sa kaluwasan sa Dios nga dili kinya ni humokon. Amen! So keep on praying sa inyong mga igsoon sa mga pamilya niyong wapan na luwas sa Dios. Kay ang Dios mo'y mudugmok raan ang maong kasing-kasing. Sige ragtagay sa pulong sa Dios. Hallelujah. So, giluwas ta for eternal glory. 2 Timothy 4:18, unsay gisulti diha? Giluwas ta para sa unsa? 2 Timothy 4:18. Sige. Unsay giingon diya? You are saved from the wrath of God. You are saved for heavenly kingdom. Amen. Na ikaw muhari kuyog ni Kristo. Praise God. Muhari ka kuyog ni Kristo, kaya ang pulong ni Kristo ningon, asa ako, tuwa usab kamo. Hallelujah. Ug niyon sa siyaman, usa sila Dios, maingon nga kita usa, karon sila maius ni kanato, wala na ipakigbulag diya sa eternidad diya ni Kristo. Ngunang wala tay laing tumong. Mun siya, whom I have in heaven but thee. Kinsa may naa sa langit para kanako kung dili ikaw lamang sa Dios. Di ikaw lamang Ginoong Hesus. Niyon pa ang pulong sa Dios diya sa Salmo. One thing I ask, one thing I desire, that I may behold your face. Nga makita nato si Ginoong Hesus. Amen! Na may uban nga gana mo atog langit, kay musuroy kuno siya sa langit. Ato kuno sa atong mga dalan nga bulawan, pangitaon kuno niya atong mga uyuan niyang umatay ng tuwas langit. If that is your purpose, you miss the real purpose nga mao si Ginoong Hesus. It's not the place, but it's the person, Jesus Christ. Hallelujah! So we are saved for eternal glory and for His heavenly kingdom. Munang niyon si Ginoong Hesus, ang akong hingarian, wala nining kalibutan na. Ipungutan na siyang Pilato, hari ba ka? Ha? Yun siya, gipamulong mo. Pero ang akong hari, wala ining kalibutan na. Amen! Ang iyang paghari, muabot ang iyang paghari, mutugpa siya diri uban sa mga niluwas. Muabre ang bukid sa mga olibo. Ug yang ipangakanaog ang gitawag og New Jerusalem. Muhari ang matag Kristohanon kuyog niya. Hangtod sa katuigang walay katapusan. Diha ang purpose ngano kang giluwas niya. Amen! Wala ka giluwas niya aron magsigirag antos. Kini ato mga pag-antos, usa lamang kini kalumalabay butang og dili ka kumparar ang himayang gapaabot kumparar sa atong gagmayng pag-antos dire. Hallelujah! Praise God! So, giluwas ta, nakuha na nato gikan sa kaligut-gut ug ngadto sa iyang himaya. Unsa may gamot nga giluwas ta sa Dios? Unsa may gamot.
nagaingon diya nga giluwas ta niya by His great love He saves us. Mo na atong text. Efesio 2:4 nga to 5. Tungod siyang dakong gugma, giluwas ta niya. By grace you have been saved. Ang iyang dakong gugma, gitawag na great love. Dili na sama sa iyang uban nga pagsabot sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only Son, whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. God did not love everybody the same. Wala niya higugmaa ang tanan nga pareho. Nga naman! Unsa may pasabo siyang great love? His great love is a life-giving love. Ang iyang gitawag great love, mao nga gugma nga gadalag kinabuhi nga iyang gihatag sa iyang gihigugma. Mao na'y tinud-anay gugma. God loves everybody. Ang iyang paggugma sa matag usa sama lang sa gitawag diya sa Matthew 5:45 nga gingon, ni paulan siya sa matarong ug dili matarong. Mao na iyang pagigugma sa tanan. But His special love diya nimo, iyang peculiar love diya nimo is a different kind of love. It is called a life-giving love. Kuha ninyo? Ug ikaw nakaangko ni ana kay ikaw gitagaan niyag bag-ong kinabuhi ni Jesus. Gitagaan ka kinabuhing walay katapusan. Maunay sumbanan sa tinud-anayng gugma sa Dios. Ang gugma, dili layong gugma, kundili gugma nga gadalag kinabuhi alang sa mga patay nga sama nato sa wapatan na luwas. Muna'y gingon, the great love that saves us. Kaya nga naman, gingon, because of His mercy and great love, He made us alive. Iya tang gibuhi. Ang pangutana, unsa man dayta sa una? Ha? Nga iya man tang gibuhi. Versikulo 3, Efesio 2:3, ningon, sa wala pa mo buhiya sa Dios, mga patay kamo. Mga anak mo sa mga masupilon. Ha? In nature, children of wrath, gipadalagan mo sa unod. Munang ang atong lawas, ang atong kinabuhi, gipadalagan sa unod. Ang gusto nato, unsa man? Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, ganahan tag lingaw-lingaw, ganahan tag katong mga chicks, ganahan tag bidyuking hubog-hubog, ganahan tag libakanay, ganahan tag away, sa mo tag unahan ta. Kaya nga naman, mauna ang unod. O kini mga tawhana, gipadalagan sa espiritu sa kahanginan. Sumala na ng versikulo 3. So, man that was dead is run by the flesh, influenced by the devil. Na impluensya diha kang Satanas. Og sila gipadalagan diya sa prinsipyo sa kalibutan. Maunang patay. Patay! Bisag imong sigig ingon, ayaw simba, anang dibulto, kay kana kahoy lamang, dili kasabot. Diba? Profession nga doktor, muupira og ulo. Iyang cellphone, Android, iyang Diyos kahoy. Kita ninyo? Di ba? Makatawa ta. Ano man mo makatawa? Kay nabuhi mo. Sila patay, wala sila kasabot. Ha? Sa ilang pagtuo. Na ilang mga pag-ampo sa Tagalog, Aba Ginoong Maria. Nga kung naginuos Maria, naginang man siya. Senior Santo Niño. Nga mang na senior nga ninyo man. Wala na po sila kasabot ni Ana. Ha? Nga naman, patay. Sama ka nato sa una, patay ta.
Giunsa man pagapatay? Ha? 2 Corinthians 4:4 ngadto sa 6. Patay because they are blinded. They cannot see the truth. Miyuntang, dool sa Ginoo kay luwason kanya iya kang ayuhon. Miyon silang, maayo man na, idala ramis pag-ampo. Basta mubuhat ra kag maayo, okay ra man na. Basta kay dili ra ka maayo ra ka sisig ka tawo. Magama sila ilang kaugalingong pamaagi ngadto sa langit. Di ba? Why? Because they are blinded. Dili sila kasabot sa tuuran. Patay. Episodos versikulo 3. Nganong patay? Giingon diha, they were blinded. Ikadua, Corinthians 2:14, 1 Corinthians 2:14, giingon diha, physical giingon diha, they are spiritually dead, that they cannot discern spiritual things. So patay sila sa espirituhanon. Dili sila kasabot sa mga butang pertaining spiritual things, pertaining God and godliness. Dili sila kasabot. Kay patay man sila espirituhanon. Taganta mo ihemplo haron masabtan ko ninyo. Ang physical nga patay, dili mo respondig physical nga mga butang. Di ba? Ang patay nga basketball player nga gihaya, pasahan ni mo nagbula, dili na mo salo, bisan pagpustaanay. Katawa mo ha, muning pastora mo pustaanay. Dala ra tong pasiaw, ha? Kining basketball player, dili gyud na siya mo salos bula, dili siya yung balingkusugas imong pasa. Dili. Ang kawatan nga gihaya, gibutangan diya 30 mil siyang kilid, puro 500. Pag alas 2 kadlawon, wago siya ning wala na nakakita ako ning balonon. Wala gyud ni ana ang kawatan nga patay. Kay ngano man patay siya physically, dili siya mo responde sa mga butang nga physical. Nakuha na niyo, ha? Ang manyak nga namatay, na sexing babayeng ga-short og maba, ni aten sa haya, wago siya ningon, baling mabara po na yung short. Wagod siya ningon! Kay patay siya! Tandawa, mo isgot ko mingon ana, mas mo respondi mo. O isgot ko mga butang espirituhanon, hilo mo. Ay, kung inang patay pa mo ron! The same as spiritually dead people. Dili kasabot nganong unsay kabubuton ni Ginoong Hesus, ngano tang nagsimbang nagakalipay diya kaniya, ngano tang muampo nga malipayon diya sa Dios, ngano tang nidala sa atong mga halad diri. Sila kapadato ramos pastor, negosyo ng relihiyon, dili sila kasabot kay patay sila. Roma 8 versikulo 8 ningon, patay sila because they will never submit to God. Dili sila magpailalom sa Dios. Roma 8:8. Dili sila ganahag Dios. Muna'y saktong pagasulti. Kay dili sila ganahag Dios, gagama sila ilang kaugnayang Dios. Gapagusto sila kung sa kadaka ilang Dios kay sila na may gagama. Muna miyon silang pagpundo diya, pagulat kanu sa ikaw halaran. Pagulat ko ganusan ako ilisdan ako imong sanina. Nang kinsa na may na Dios aron. Sila nay nahimong Dios sa kailang kaugalingong mga Dios. Kay ngano man dili sila mo pailalom sa Dios. Kay kinsa tong muduol sa Dios nagkinahanglan og pagtuo, because God is the rewarder to those who believe in Him. Nagkinahanglan pagtuo. So patay sila. Patay. Giunsa man nila pagabuhi. Kining patay, antigo ni sila murason. Ha? Antigo pong mudrive og pedikab. Pero dili sila kasabot sa mga butang may tungod sa Dios. Dili sila makasabot sa mga pagtulunan sa grasya sa Dios. Dili sila makasabot unsa
ang gahom sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pero kini sila antigong murason. Ha? Giunsa man nila pagabuhi nga patay man. Ha? Nga diin kamo ingon ana sa una. So giunsa man na ito pagabuhi? Nabuhi ka. You are made alive. Giunsa man kay gitawag ka sa Dios. Hallelujah! Gitawag ka sa Dios. 1 Corinto 1:23, ang gospel sa Ginoong Hesus gikawali ngadto sa mga Hudiyo na himong kapandulan, giwali ngadto sa mga Grisanyon na himong binuang. Pero alang sa mga tinawag, sila Hudiyo ba o Grisanyon, nakita niya nga mao ang gahom sa Dios. Giwali nakita nila, mao na akong gikinahanglan ingon nga makasasala, nga dili kabiya sa sala. Nga namang nakamata sila, nga mao ni akong gikinahanglan. Nga ang sugilanon nga may tingon ni Ginoong Hesus, nahimong tamis o nahimong gitawag og makapadasig diri kanako, nahimong buhi diri kanako. Kay gitawag ka sa Dios. Kay gipili ka sa Dios. 1 Corinto 1:18. Alang sa mga perishing, alang sa mga para imperno, ang mensahe sa grasya usa ka binuang, pero alang kanato nga mga niluwas. Hallelujah! Mao kini ang gahom sa Dios. Nakaingon ka, nakamata ka. Hallelujah! Kay gibuhi ka sa Dios, sama kang Lazaro nga patay. Gilubong nas Lazaro kay patay man. Alang maglubog mugbuhi. Na may galubog buhi ninyo dire? Dahil inyo pang hilakan, nganong ni taliwan. Di po dagway. Ha? Para itong istorya, ang eroplano nga padulong gikas China, padulong sa India, nakras sa Nepal. Ang pangutana, asa libong nimo ang mga survivor? Naana po na uban, atos India. Naana uban, atos Nepal. Naana po uban, atos China. Gikan man sila. Maglubong mog survivor? Ilubong ninyong survivor? Ang survivor dili ang ilubong. Ang ngay dalo sa ospital. Tambalan kay survivor sila. Oh, dili ta maglubong og buhi. Munang si Lazaro gilubong kay patay man, gitakluban og bato. Upat ka adlaw ang niagi niabot si Ginoong Hesus. Niyon siyang abrihe ang maong bato. So Lazarus come forth. Og si Lazaro ni gula gikan sa mga patay. Hallelujah! Ikaw nabuhi kay gitawag ka sa Dios. Pagtawag niya sa Dios, yan ang adlaw. 2 Corinthians 6:2 nga ingon, today is the day of your salvation. Gitawag ka sa Dios and you responded in faith. Kay gitawag ka sa Dios. He quicken you. Iya kang gibuhi gikan sa mga patay. Hallelujah. Munang giingon, a grace you have been saved through faith. You respond to faith. Kay gibuhi kandaan sa Dios. Wala ka niyong nituo ka, munang nabuhi ka. Bale, gibuhi ka una sa Dios. Munang nakaresponde ka sa pagtuo. Hallelujah! Praise God! Gibuhi ka sa Dios, niresponde ka sa pagtuo na angko nimo si Kristo na kumplito imong kaluwasan. Munang giingon diya, you are made alive. Dayon ni parenthesis na siya diya. By grace you have been saved. Iya gong gisalot after sa you have made alive. Da sa versikulo 5. By grace you have been saved. Ngano man ang grace you have been saved, wala niya gisalot diri sa sunod nga giyon. You have made alive, you are seated in heavenly places, you are raised together with God, with Christ. Dayo sa isalot, grace you have been saved. Nga ang grace you have been saved, iya man ang gi-expose diya sa versikulo 8 ug 9.
Ngano manggong iya manggong gisalot gyud. Gipauna manggong niya sa ingon, ug kamo gibuhi sa Dios. By grace you have been saved. Pero giana dito. Nga ay parenthesis. Ngano man nga gingon ang imong pagkabuhi grasya sa Dios. Kay diya preceding verse nagaingon, you are dead in trespasses. Patay kamo sa inyong mga kasalanan. Unsa may pasabot? You are dead, pasabot. You are unable. Dili ninyo kaya. Dili ninyo mabuhat. Unable. Dead in trespasses. Trespasses mean you are undeserving. Dili mo takos. Dili mo takos buhion sa Dios. Dili mo kayang mabuhi sa inyong kaugalingon. You are unable. Pasabot, inutil mo. Dili lamang inutil, dili mo takos. You don't deserve. But God made you alive. Muna'y giingon niyang, grace na sa Dios, grasya sa Dios, unsay dili angay ninyo, iyang gihatag diya kaninyo. Dili ba na mayong balita? Unsa may angay nato kay mga anak matas kasalanan? Angay nato is judgment. That's the fair thing. But yet, mercy ang gihatag sa Dios. Mercy nagpasabot that the judgment that is for you, God lifted it up. Ang iyang paghukom nga imo, iya kanang gikuha diya kanimo, og ang butang nga dili katakos nga mudawat tungod kay ikaw walay hinungdan, iyang gihatag diya kanimo. Mao nang gitawag og grasya. Hallelujah! Diya mo gibuhi sa Dios. So gaingon diya, you are being saved. Ha? Saved. Unsa man ning gitawag og save? Past tense. Di ba? So ang kaluwasan ninyo, it was done in the past. It is ongoing in the present. And it is secured in the future. Amen! Muna igingon diya. Ha? Atong basahon. 1 Corinto 1:18. Giingon naman diya sa atong text, you are saved by grace. Past tense na, humana na. It was happened dito sa krus nga gibali sa Dios. Corinthians 1:18. Sige. Unsa diya? Gaingon riya. For the story of the message of the cross is sheer absurdity and folly to those who are perishing unto the way of perdition, but to those who are being saved. Being saved. Sa alang kanato na iyang giluwas, being pasabot, ongoing in the present ang atong kaluwasan. Adlaw-adlaw kang giluwas sa Dios. Munang giingon diya nga, if you walk in the light, as He is in the light, 1 John 1:7, we have fellowship with each other, and the blood of Jesus is cleansing you from all sin. Cleansing, dili past tense, ongoing event. Cleansing, pareha giingon, playing the piano, gatukar yun siya. Kung yung played past tense, umana siyang tukar gahapon, o ganina ba? But playing, gatukar pa siya. Mga estudyante, kasabot mo ana, di ba? Bilhin yung grado of English. Kapasar po mo sa inyong subject, verb agreement ng mga leksyon. Ha? Gaingon diya, we are being saved. Done in the past, but going on towards the future. We are being saved. It's a present event nga giluwas ta sa Dios. Muna yung dugo is cleansing us. Muna makasala ka, ha? Automatic gilimpyuhan na ka sa Dios. Sige siyang galimpyo. Kaya ang imong kapasaylonanan, wala na nag-agad kung kanusa ka mo kumpisal niya. No, nag-agad nas dugo.
Munang without shedding of blood, there's no forgiveness of sin. Nag-agads dugo. Ang dugo sa unas mga labang pare, mulas lag 1 year. Renew na pod. Pagkasunod mo rag lisensya. Renew na pod. Kada alabang pare, sige, kada tuig. Pero ang dugo ni Kristo Jesus, He died once and for all. And His blood never loses its power. Puro munang ang imong kaluwasan, ang imong kapasayloanan sa Dios, you are forgiven. Amen. Munay waling Pablo. Ephesians 4:30. You are forgiven. 1 John 2:12. Niyon siya, kamo pinasaylo na mo because of the quality of the blood of Jesus. Munang gingon nga, we are saved daily. Kaya nga naman, ang iyang dugo is cleansing us. Cleansing, ongoing event. The moment na ikaw makasala, nakapamalikas ka ba, na-slide ba ka din, nakapamalikas ka katong mga ngilad ka, ay makaulaw kay mga pulong, na maulaw mo, makadungog sa pastor, pero nasulti man ninyo kay baling danluga, automatic nang galimpyo ang Diyos. Galimpyo. Wala na mo ganiining mga butanga. Giukal na ang gana. Pero, kay naapamanta sa unod, usahay mo tukar. Diba? Usahay mo tukar ang unod. Usahay mo abot imong kalagot. Pero kung kamo suod nas Ginoo, makabantay mo ana. Makabantay mo ana. Maana ka, uy, nitukar na po niya akong inigat, Ginoo. Gilansang na nimo ni sa cross. Patay na, dili na mo dominar sa imong kinabuhi. Nitukar na po ning imong pagabakakon, sa imong pagalibakira. Kung ikaw, sige kang naay communion with Christ, makabantay ka. Kaya nga naman, nakabalo ka sa imong kaluyahon. Nakabalo ka asa kahina. Naiuban nga ang iyang kaluyahon. Kusog mangutang. Dayon, dili ka balong mo bayad. Oh. Lord, ngano man eh. Makabalo mo. Aksyon na po kag pangutang ana. Inong kas Ginoo ngano man ka nangutang, gisuplayan naman tikaw. Dili ra ba ka kabalo mo bayad ay nilag pangutang. Ligunon ka sa Dios sa imong kahinaan. Mulang sa oras nga moto karne, the blood of Jesus is cleansing. Is cleansing. Sige nang ga-cleanse. Sige nang ga-cleanse. So, in us, muna gingon diya, there is no condemnation to those who are in Christ. Wala na ipagakondinar. Ngano man, because you are in Christ. Ngano makangangay kang gikondinar? Kaya naatay mga kapakyasan. Natay mga kapakyasan, muna gingon, kinsa tong gaingon nga wala sa isala siya bakakon. Muna sumpay. Kabaluta nga, makasalata. And we don't like that sin anymore. But the grace of God cleanses us. Cleanses us. At the same time, ang Ginoo nagpamuhat sa imong kasing-kasing to renew you from glory to glory. From glory to glory. That you will be conformed to the image of His Son. Nakita mo, liwat ni Kristo. But on the process, magsigitag kapakyas. Pero ang Diyos na nay provision niya na, iyang dugo, siging ka-cleanse. Siging ka-cleanse. So, ang atong kaluwasan was done on the past, ongoing, in the present, secured in the future. Roma 13, versikulo 11. Secured in the future. Amen! Muna niyon si Jesus, sa tanang gihatag nimo kanako amahan, akong gibantayan ug walay usa nilang mawala. Duwara nay posibilidad ana kung bakakon ba si Jesus or dili. Kay bakakon si Jesus, wala tay paglaom. Pero dili siya bakakon, tinuod iyang gisulting wala goy usang mawala. Kung ikaw na ani Kristo, dili gyud ka mawala. Hallelujah! Bakakon ba si Jesus? Nan ang imong kaluwasan is secured in the future in Christ. Unsa may gingon? Roma 13:11. Hinay man. Sa sunod, mag-practice tagpakli. Kusga. Mas duol na nato ang kaluwasan. Kaluwasan in the future.
Muna giingon final salvation. Kano sa mana, when Jesus will come, nga hasta ang atong lawas nga madunuton, iyan ang luwason. Ilisda niya lawas nga dili na madunot, dili na mag-ubo-ubo, dili na kurikungon, dili na mubaho ng ilok. Ilisda na sa Dios. Amen! Hallelujah. Unsa man klasiya ng lawas? Sama sa lawas ni Ginoong Hesus sa iyang pagkabanhaw. Hallelujah. Mulapos o portahan nga gisiradan. Hallelujah. Mulapos. Unsa man na espiritu na siya, hangin na siya, dili niyon si Ginoong Hesus iyang pagkabanhaw na ako'y bukog og panit og nikaon siya sinugba. Kuyog sa iyang mga apostolis. Laing klasing lawas gitawag kini glorified body. Mao ni atong final salvation. O musyagid na sa Korinto 15 nagaingon, o kamatayon asa ang imong kalala. O Hades, asa ang imong gahom, kay ang gahom sa maong kasalanan, mao ang kasuguan. O gibuntog ng Ginoong Hesus ang tanan. Hallelujah! Iyan ang gilamoy ang kamatayon diya sa kinabuhi. That is the final salvation nga atong gipaabot. Munang gingon diya, our blessed hope is when Jesus appear. Muna atong paglaom. Munang iyon siya, umabot na ni mga butanga, mga timailan sa iyang pagbalik, hangad mo sa kalangitan, kaya ang imong kaluwasan tali abot na. Hallelujah! Dili ta mahadlok. Ngayon magmarkahan na yun, unsa nang numeruhan na ilang giingong markahan. Umiyong pang dili chip, umuha pong electronics, atos DNA, whatever it is. Niyon ang Ginoo, ayaw ka mo kahardlock, kay kuning moabot ni kaninyo, dublion ako ang akong espiritu. Nga ibundak dia kaninyo. Sama ni Esteban, nga siya gidakop, siya gibato. Inigbat ito gamayng sakit, pero wala ang kahardlock. Wa gali ito kasakit dagway kay wa man yung gasagit siya agay niyo man siyang sa iloa sila Ginoo kay wala sila kabalo silang gihimo. The same spirit God will pour out to His church. Sama sa iyang pag-pour out ni Esteban nga siya gipatay. So dili ta makahadlok kun dili mo hangad ta sa katasan kay atong kaluwasan which is the complete salvation tali abot na. It's drawing nigh. Hallelujah! Praise God. Muna kaluwasan sa Dios gayang gihimo. Past, present, future. Unsa may garantiya. Episo 1:13. Gihatag niya ang Espiritu sa Dios diya sa inyong kasing-kasing nga gisilyuhan mo sa kaluwasan haron inyong kaluwasan sigurado na. Hallelujah. Kung ang Dios mo silyo, walay makaabre. Hallelujah! Gisilyuan na mo sa Dios. Sigurado ang atong kaluwasan. Dili mo wa mo nalipay, nga dili na mo maabos kaligutgot sa Dios. Tinuod nga ang Dios nga agoy kaligutgot. Iyan ang gisampulan daan Sodom ang Gomora. Nga iya gong gibuhat. Sama sa rapture, ang tinuod ko nang na-rapture. Kaya nga naman, gisampulan na niya ni Elijah o ni Enoch. Ihatag na, example lang kayo, dili ni bagong butang. Ako na nang gibuhat sa niagi. Wala mo yung dili mo to. Maingon usab sa iyang kaligutgot. Din dito niya tagiluwas. So unsa may gamot ini nga tang giluwas niya. Walay lain kundi ang gugma. Unsa to ning gugma is a life-giving love. Nga giingon diya, unsa may root ini. Sa Ephesians 1:6, giingon diya nga, we are accepted in the beloved. Gidawat ta sa Dios diha sa pinalangga. Kinsa may palangga yang gisgutan diya? Capital B man ang beloved. Si Jesus. Si Jesus ang palangga sa Dios. Niyon gali siya sa pagbautismo, this is my beloved Son in whom I am well pleased. Si Jesus ang palangga sa Dios. Gipalangga si Jesus not because nga gitagaan siya unconditional love. No, dili. Because Jesus is worth loving for. Ang iyang himaya is immeasurable.
iyang beauty dili masukod. Muna siyang gigugma sa amahan kay siya worth loving. Takos siyang higugmaon si Ginoong Hesus. Og si Ginoong Hesus nahimong kalipay sa amahan sa wala pa natukod ang tanan. Proverbio 8 versikulo 30. Ningon si Hesus sa gihimo pa ng mga kabukiran, gikan manas 22, pero dili na tas 30 dito. Kuyog ko niya, naa ako dito. Sa gibutang niya ang utlanan sa kabaybayawnan, naa ako dito. Unsa may utlanan sa kabaybayaw sa dagat, mao ang baybay. Naa ako. Og niyon siya, og ako, I am the master craftsman. Gingon sa John 1:4 o John chapter 1 o diapos Colossians 1:15, ang tanang butang gihimo ni Jesus alang kaniya, para kaniya og tungod kaniya. He is the creator God. Muna niyon siya sa Proverbio 1 versikulo 30. Niyon siya, ako ang master craftsman. Og ako tapad kaniya, og ako iyang kalipay. Okay, mo basa na. Versikulo 30. Proverbio 8:30. Okay. Sunda po na akong gisulti. Base binuang na ko ng istorya. I-check niyo sa Biblia. Tinuod ba na akong gisulti? Kita na akong gisulti na yung versikulo. Ha? Niyon diya nga. Og ako tapad kaniya. Tapad siya sa amahan. Og siya mo'y kalipay sa amahan. Ha? Kita ninyo? Ako na lang idritso. Sa 31, gisulti. So, si Kristo mao'y kalipay sa amahan. Ang amahan kanunay nagakalipay, enjoy siya, sige siya. Kanang kalipay mo smile gyud. Gawas gyud ng kanang manifestations kalipay. Iyang kalipay mao si Kristo. Pero sa 31 gingon, pero ang kalipay ni Kristo naa diya sa mga tao. So ang kalipay ni Jesus na kanato. Amen. Praise God. Mauna nga giluwas ta. Unsa may relasyon ni ana? Kay ang gugma sa Dios ni Ginoong Hesus overflow and diminish. Unsa may pasabot? Kisay minyo ninyo dire. Ikaw, Brad, naigugma ka sa imong ugangan, di ba? Naigugma siya siyang ugangan, kay tungod, ginikanan siyang asawa. Pero ang iyang gugma siyang ugangan, dili parehas imong gugma sa imong asawa, di ba? Mas labaw ang imong gugma sa imong asawa. Pero imong ugangan, imong nahigugma, o naimo rang naila-ila, tungod sa imong asawa. So imong gugma sa imong asawa, ingon ini katasa, pagkabot sa imong ugangan, ni diminish. Dili na maoy na itabo kanato. Ang gugma sa Dios ni Kristo, overflow and diminish. Wala ni kibra. Mauna siyang giluwas ta niya. Episo 1, versikulo 4, nagaingon, you are chosen. Gipili ka mo. Unsay sumpay in Christ, diyan ni Kristo. Tungod ni Kristo. Tungod siyang asawa. Naigugma sa siyang ugangan. Tungod ni Kristo, gigugma sa Diyos. In love, gipili ta niya. In love, it overflows and diminish. Mauna nga, giluwas ta. We are predestined in Christ. Nga naman, versikulo 7, we are redeemed in Christ. Gibuhat na. Tungod ni Kristo. Tungod gugma sa Dios. Diya siyang anak. Di nang iyang anak na higugma diri nato. Munang gigugma tag ingon ini sa Dios. Tungod ni Kristo. Sige nang in Christ, in Christ. Muna'y root sa atong gugma. O ang gugma ni abot sa point nga it's a life-giving love tungod sa atong pagkamakasasala. Bisan sa atong pagkamakasasala, ay ang gugma nato sa sinugdanan, wala giyon na apektaran. Diba? Nayusahay nga, naigugma ka sa imong trabahante. Imong trabahante kay giuwat man ka. Ang 14 ka sakong kupras, gi-report,
utso raman, 8 raman. Iya mang gipatimbang putong unom. Imo siyang gi-fire out. Tungod kay dili siya matinud-anon. Pero ang gugma sa Dios kanato walay kondisyon. Bisan naabot ang atong pagamakasasala, ato siyang giuwat, ato siyang gidinay. Iyang gugman hato wala na usob. Hallelujah! Because it is undiminished, wala ni kibra. Mauna siya'y ugat nga anutang giluwas. Tungod gugma sa amahan diya sa anak nga ni overflow nga wala ni kibra diri kanato. Muna tang iyatang gihigugma. Amen. So, giingon dire, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him will not perish but have everlasting love. Ang gugma sa Dios ni demonstrar sa iyang unsa man na, and He gave His only begotten Son, ni demonstrar dito sa krus. Munang giingon sa Roma 5 versikulo 8 ba na? God has a great love towards us. While we were still sinners, Christ died for us. So muna si framework siyang gugma. So iyang gugma, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. But whosoever, ang akong argumento dire, ang gihugugma ra sa Dios so much katurang nituo niya, whosoever believeth in Him. Nga naman, ha? So ang gigugma, for God so loved the world. Gigugma niya tibo kalibutan. Pero unsang gugma hatong nasa kalibutan? Ha? Muna gingon, the love that the world reject from God is not the same love nga iyang gihatag nimo. Kuha ninyo? Pararang pastor, naigugma siya sa asawa, naigugma siya ninyo. Pero lahi ra yang gugma siyang asawa. Tinod man na pastor? Lahi ra yang gugma siyang asawa because yang gugma siyang asawa gitawag na og covenant love. Naay covenant the same ni Kristo. Naay covenant ang iyang gugma alang kanato. Munang niyon siya, this is the blood of my covenant. I shed it for the remission of sin. Covenant blood nga iyang gihatag kanaw alang sa kinsaman. Gaingon diya nga gigugma sa Dios kinsa tong mutuo. Katurang nituo mo'y gigugma pag-ayo sa Dios. Nga naman, kinsa manay nituo di ay. Acts 13:48. Mauni silang nituo. Kinsa makabasa, paspase. Ha? Acts 13:48. Kinsa tong nituo? Kinsa tong nahimong magtutuo? Sumala ng bersikulo katong gipili ra. Kinsa maning whosoever believeth, katong gipili lang sa wala pa natukod ang kalibutan. Kay ikaw nituo man sa ebanghelyo nan pinili ka sa Dios. Hallelujah! Ha? Katurang gipili. Mauray nituo. O kining gipili, maura po'y iyang gihigugma. Dili tibuok kalibutan, atong basahon, 1:13 versikulo 1. So pag ingon niya, for God so loved the world, nahimuta nga ang world is location. Nga didto nagpuyo ang iyang mga hinigugma. Sama kanako, Israel, taga Negros, pero dili ko taga Bacolod. Israel ampong taga Negros Oriental, pero dili ko taga San Carlos, taga Giulngan. Israel taga Dumaguete, pero dili ko taga Kalindagan. Nama ko sa Kandaw ay Gapuyo. Oh, so nakita na ninyo? Ha? So yung pinili naras kalibutan di ay. Ha? Kato yung gigugma atong basahon. John 13 verse 1. Sige day.
Kinsay ang gigugma? Ang mga iya lamang nga naas kalibutan o kiniyang gugma ngadto kanila hangtod sa walay katapusan. Sama ka nato, naapata diri sa kalibutan, ingon nga mga pilgrims nga iyatang gikuptan sa iyang gugma. Amen! Kinsa man kiniyang gihigugma nga iyang giulaan og dugo, nagaingon diya sa 1:11, akong giula ang akong dugo alang ra sa akong mga karniro. Amen! Kung kinsa kiniyang gihigugma, katurang iyang mga karniro. Kinsa man iyang mga karniro, giingon diya sa atong basahon, 2 Tesalonica 2:13. 2 Thessalonians 2:13. Nauni iyang gigugma. Sige, hapit na. Ang tawa, unsa iyang gugma is a life-giving love adto lamang sa iyang gipili. Iyang gipili mao iyang gihigugma. Ang iyang gipakamatsyan kato lamang iyang karniro. Kinsa man ni sila mga tawhana? Dugang nga hanig. Roma 1:7. Sige day, paspasiday. Roma 1:7. Sige. So kinsa gihigugma o gitawag. So kinsa ya gipili, gitawag, mao iyang gihigugma. Di ba mao man ang dalagan sa kaluwasan? Whom he foreknew, he predestined. Whom he predestined, he called. Whom he called, he justified. Whom he justified, he glorified. Roma 8:29 nga 30 na siya. Kinsa man ang mga tawhana nga iyang gigugma, ang iyang gipili, ang iyang gitawag, kinsa man ni sila. Ang tubag ni ana nas Episo 5:25. Basaha. Kinsa ning mga tawhana mao kini iyang iglesia. Diin kita na apil sa lawas ni Kristo. Mao ra kini iyang gipakamatsyan. Muna diya sa Acts 26:20 banat 20:28, 20:26, 26:20 nagaingon nga ang iglesia niya nga iyang gitubos sa iyang dugo mao kini iyang gigugma pag-ayo ngadto sa walay katapusan o gitagaan niya kinabuhi. Maingon nga siya ang ulo sa iglesia. Kamo ang iglesia o templo sa Dios. Amen. Walay usa ka parte sa iyang lawas mabilin pagbalik niya ang tibuok lawas sa iglesia. Tingalig ikaw kukuras iglesia pero parte gyapon ka siyang lawas. Kay magsakit ang kuko, mukulis maot po, hasta ang nawong. Diba? Naka-ingron. Importante ang matag-usa sa maong iglesia. Ang iglesia sa Dios wala na naglimitar og usa ka kongregasyon. Kundili, ang tanan nga iyang gipudyot gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Siya'y nipili, siya'y nibuhi, siya mo'y mo preserbar. Ang iglesia niya mao kita. Hallelujah! Kita ang gigugma sa Dios pag-ayo nga diin giusab ang atong kinabuhi. Amen. So kinahanglan nato kuptan ang gugma sa Dios. Kay kinsa to mukupot sa gugma sa Dios mahimong malig-on nga Kristohanon. Hallelujah! Si Jesus na igugma sa tanan niya apostoles. Pero si Juan ray ni Sulte ni angkon nga ang apostoles disipulo nga gigugma sa Dios. Juan 13 versikulo 23.
Pero pagbasa nako, siya raman po dahil ni sulat nga ang apostoles nga gigugma sa Dios. Siya ra pa'y kasulat. Unsa may pagtulunan nato ini? Ang tanan gigugma sa Dios nga mga apostoles. Pero si Juan iyang giangkon, iyang gipahimutang ang gugma sa Dios sa iyang kasing-kasing. Gitawag nag-appropriation. Iyang gi-appropriate ang gugma sa Dios sa iyang kasing-kasing. Ug unsay nahitabo? Si Juan ay katapusan nga gatindog dito sa cross nga wala ni biya ni Ginoong Hesus. Muna ningon ang kasulatan, struck the shepherd and the sheep will go astray, but not John. Kaya nga naman, iyang gikuptan ang gugma sa Dios sa iyang kinabuhi. Munang giinan siya sa Dios, Mother, behold your son, son, behold your mother. Iyang giinan nga, ikaw na'y bahalang Maria. Ha? Si Maria, iya pang gitugyan. May uban doon, si Maria, manoy simbahon. Giingnan na siya, mamatay man ko, ikaw ay bahala, ini akong inahan. Ikaw may take care niya kay nagulang na siya. Gihatag niyang Juan. Kay si Juan wala ni biya. Munang kuptan nato ang gugma sa Diyos. 2 Corinthians 5:14 na yun, the love of God compels us. Ang gugma sa Diyos mo encourage nimo, mo muhatag nimo gahom to live a Christian life. Muhatag nimo gana, muhatag nimo kalig-on sa imong kaluyahon. Munang giingon diya nga atong kuptan ang gugma sa Dios. Kay ningon ang pulong sa Dios, mahibalaan lamang sila nga ako mga tinun-an kung sila naghigugmaay sa matag usa. Nayuban mo yun na, kami ang matuod simbahan, kaya among ngalan, Church of God. So, dili kami, diris, parang tubig, Church of Christ niya mo, iyan ni Kristo. Dili kami mo iglesia ni Kristo, na sa San Jose Extension. Galali sila, kinsay matuod. Ang tinuod, ang tinuod iglesia, kanang gitukod ni Kristo 1933, wala na ilain mo, iglesia apostolika, Romana, Katolika. Sila kunong mga Katoliko, nang galali sila sa Boulevard, karon ang mga debatidors Boulevard, haurot nagkamatay. Ga-reunion na to sila sa impierno ron. Kinsa ang tinuod nga iglesia, mahibalan dili sa karatula, kundili sa ilang mga gawi nga nagigugmaay sila sa matag usa. Muna ang miyon nahigugma ka sa imong igsuon, nakakita kanyang wala sa isanina, nang wala na po kay gihimo, asa man imong gugma ni ana. So let us show brotherly kindness, especially in the household of God. Salamat ko sa mga testimonyong pastor nga na mga membro din ditabang sa pagpanganak siyang asawa. Ni alalay. Magtinambayungan, magparty po mo, mga on kamo usa, lami kayo na siya nga gawi ingon nga usa ka iglesia sa Dios. So mailalaman ta nga tinuod nga mga tinunan sa Dios kung mogawas ang atong gugma mo nang atong kuptan ang gugma ni Jesus. Dili na yung Lord, I love you Lord, wala na siya kwenta. Gisulti na lang Pedro. Lord, igugma ko nimo, mubiya ni sila ako magpabilin tigbasanay, hadlokon daga bantayan ko. Giinan sa baye, hoy ikaw, kailangan ko nimo gakuyog-kuyog man kana daga tanhay man kakuyog man nimo na nadakpan. Ay pasagan dia ha. Lantawa, deny dayon siya. Yan na daytong manok. Rawakak na po. Mo to'y gugma ni Pedro, and that's the picture of our love. Walay kwenta. But the love of Jesus, nga atong angkunon, mubunga gugma. Amen! Yun ang amahan sa iyang anak pagbautismo. Kini ang akong pinalanggang anak. Paminaw mo diya kaniya. Human niya anak, gidala sa Espiritu. Gitintal siyang Satanas. Niyo si Satanas, if you are the Son of God, turn this stone into bread. Mura po si Satanas, no? Kung ikaw anak sa Diyos. Nakita niyo ang classic temptation? Nakuha niyo ang temptasyon? Asa ato ang temptasyon? Ang temptasyon ato wala sa iyang gipahimo. Ang temptasyon nga gauna ato nga mo'y litag. Mao'y gitawag sa Tagalog og patibong. Si Satanas iyang gikuha ang giingon na beloved.
Niyon ang Ama, this is my beloved Son. Niyon si Satanas, if you are the Son of God. And Jesus is always conscious nga siya gigugma sa iyang Dios. Hallelujah! So, kung imo ang kunon nga ikaw gigugma sa Dios, nan walay usang temptasyon nga malampuson diya sa imong kinabuhi. Kaya ang gugma sa Dios is a life-giving love, a strength love. Amen! Muna gingon sa 1 John 4:10, dili ingon nga nahigugma sa Dios, kundi ang Dios nga nahigugma nato o nipadala sa iyang anak. Muna'y tinuod gugma nga muhatag nimo kahom o miyong kang ang gugma ni Jesus, I can do all things through Christ. Manindog tang tanan. Hallelujah. Hinaot nakuha niyo ang mensahe nga ang gigugma ra gyud sa Dios mao ang iglesia. Kaya iyang gipakita sa iyang gugma nga mao ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi ngadtos iyang karnero lamang. Munang giyon, He will save His people from their sin. His people ra. Who is this people? Wala na ilain is the church, the body of Christ. Ngayang gipudyot gikas kangit-ngit ngadto sa iyang kahayag. Embrace the love of God. Ang iyang gugma doesn't require anything. He invites you to embrace His love that you may enjoy God. Usbo nako, that you may enjoy God. Ganan ang Dios nga ma-enjoy mo niya. Sa matag pagsimba, matag kanta nato, ganahan ang Dios ma-enjoy mo siyang kaayo. Hallelujah. Praise God. Atong kantaon tong usa ka kanta dayong mag-ampo ko ninyo. Ato ipakanta sa atong singer tong The Goodness of God. Nami itong kanta ato. Ato ka na dong? Sige. Ang atong Dios maayo kayo. Kita siya sa tanan natong kasalanan, but He look at us by His love. Kita siya sa imong mga kapakyasan. Kita siya sa imong kahugaw. Pero iyak ang giyalog sa gugma. Wala siya ni kondinar nimo, kundili iyak ang paligunon. Kay ikaw parte sa iyang lawas. Ganahan siya na ikaw maayo. Hallelujah. Ato siyang daikon. I love you, Lord, Hallelujah, Jesus. for your mercy never fails me. Hallelujah. All my days I've been held in your hand Nalaygod ka Diyos. from the